ang laing sumpay ni nga tong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. And I am still am waiting. Ang akong dila. Paakan ako akong dila. Gihisgutan ka, di ba, Mon? Taro kayo. Isa Gisgutan ka masay na. maghisgot ka, Hatyo. Basig. Gihandong ka sa kanhin na tong agawn. Basig. Gihandong ka sa kanhin na tong agawn. Nipukal nulog kalit ang akong dugo. Magtutog na gani ko ni Benji. Murag tunay hait kayo nga mutusok sa akong kasing-kasing. Huwag ko makasapot. Murag, di ko makatuo nga nagad ay mga inahan. Nga makaako sa pagsalikway sa ilang anak, bisag ko'y ikong hinungdan. Huwag ko masahid kung ano ang iyang anak ang iyang ipaymungtan sa iyang kasuko ni Sir Reeves. Matay. Ako ni Mia. Di gyud ko makabaso ni si Reeves kay wag ito siya tawana. Siya mismo si Ma'am Carla ang nangitag paagi aron siya mabiyaan sa amahan sa iyang anak. Ipaw ko na tiyo. Nalipay naman gani unta ko atong nagkauli sila. Pero wag itingali laki nga mo agwanta sa kinaiya ni Ma'am Carla tiyo eh. Wa siya maka-imposible. Makaingon kita nga abnormal gid siya. Kay pagkadagli ra gid nga mausap sang mood ay. Labi nagmutukar yang pangigi ni si Reeves. Way ayaw ng taong possessive oy. Di ko malipay ana. Pastila no. Kung itaburo nga wa mamatay si Abel. O kunya nagminyo mo. Natural kung napakasala magid mo si Abel nga iya kang asawa, natural lang nga paunungon gid kaniyang adto sa panarbaho ni Ma'am Carla. Kay doon na magasay prinsipyo. Mingon bigyan to na ako nga sa buhi pa siya. Sa dihang nagkasulti mi. Nga kung ihatag yun ka sa Ginoo niya, problema siya pero himuon gid kuno kaniyang reyna. Siya gid kuno ang maningkamot aron buhion ka. Kay siya ang bana. So malabot ang istorya ni Ma'am Carla tiyo. Ang ako ba, kung naitabo pa ka nga nagkaminyo mo si Abel, di ma-pull out ka gud niya, gikan sa kamot ni Ma'am Carla. Kung nawa pa ka hakas kinabuhi ni Ma'am Carla, o sa magkahay gidangatan ni Benji ron. Ha? Wa na tingali Benji nga nagtikaw-tikaw karon sa palibot. Kung nawa ka pa uban ni Ma'am Carla ni Mia, kay labi siguro, nagbayan na doon tatong tao para yun matuman ang iyang gusto na patyon ang iyang anak. Husto. Husto gid ka tiyo. Ay, salamat Lord. Salamat. Ang usa may salamat na. Sakit man, pero moingon na lang kong salamat. Ginawa si Abel sa akong kinabuhi. Tungod kay akong naluwas ang kinabuhi ni Benji. Ha? Hala. Nanay, anong mihilak mo ganay? Lolo Imon, imong kikasapan si nanay. Anak, mahal ta ka. Mahal ta ka. Dinigyan ko masugot ka mawa ka sa akong kinabuhi. Isukal ko nga akong kinabuhi, panalipdan talang ka. Ngano di, nay? Ngano, Tungod nay? kay anak ta ka. Kabahin ka sa akong kinabuhi. Pinangka. Nagkimahal. Mao nagdili ko gusto nga mawa ka na ako. Nganong mawa man sad ko? Kinaamay dagang daotang tao nga nagsuri-suri sa palibot dong. Mangidna pug bata, maong ikaw, anong dili ka mawa, ay yung patakagawas ha, nga di manang mananghid. Kung duwa magani ka sa gawas, kinahanglan nga magpahibaw ka.
Kinahanglan nga manangitig ka ni nanay nimo. O kung was nanay nimo, nako. Kundi, kung was ako si Lula Minang nimo. Ulo. Nay, manakaghilak. Unsa? Mana makaghilak. Kay ako ng trapuhan imong naong. Ayaw lagi si gihilak, nay. Aron dili mo bag imong tabon-tabon. Lain kinta na no, mura ka goldfish. Goldfish. Love you, nay. Love you. Love you. Dili siya kabiyaan kay pinangga man ti kanay. Son, what's wrong? Imingaw, nakunin mo lang. Ha? Mamauli na lang ta, mami. Kay kiningaw naman kunin mo lang. Hapit na, anak. Hapit na. Maong ayaw na paghilak, okay? Mamauli na tahapit. Maong hilom na. Ayaw ko pa kita nga mo hilak ka kay makuulasap si mami. Saman, dili ka maluoy na ako. Huh? Maluoy man. Then stop crying. Niyata din para maglipay o dili ka maghilak ka. Nagkasabot ka? Unsa naman ni kanus apa man kahatahon to mo pauli si Ma'am Carla. Hasta ang taon ang akong apo, Kuyog Rabadia. Dili na nako maagwanta ang kasakit sa kamingaw nga akong ipati sa akong apo. Dili na nako madag-amamang kamingaw nga akong ipati. Kada adlaw murag magdugo ang akong kasing-kasing. Kudo na palang ko'y pako. Ako na silang giapas aron makuha na upalik ang akong apo. Ay, karon pa na ako basuli og dako ko nga noong misugot ko nga sa gupon ni Ma'am Carla si Kyle. Siya naman hinuon ang nangatungod sa akong apo. Ay, unsa lang. Wow, kanindot. Nay, dali ra good nay. Nay, awa. na. Awa nay. Ano ba? Awa. Ano man ka? Ang gidrawing ni Ate Tumbi, awa. Wow! Oh, wow pa jud. Tombi, anak. Awa. Kamao ka dahil mo drawing? Kanina pa dahil mo drawing? Sabi na tulo ni mo, anak. Inborn talent yun na niya. Awa, oh. Oh, mo ba tiyo? Inborn. Kay wa pa mo guna maka-eskwela. Ay, mo ka mo liwatin, day. Kinsa man ni Papa ug Mama ni mo ang maayo nga mo drawing. Akong papa. Dakan man kani ang mopatrawing niya sa una. Unya, motanaw man ko siki. Usahay kun wa say mo adto sa amo aron magpa-drawing. Magpa-drawing sa akong papa, iya sa kong tudluan kay ganahan man ko nga mapareha sa akong papa. Bahala sa si Papa ni mo ka nang magpa-drawing niya, Inday. Oo, dakan. La, Dakan man siya kwarta kay dakan man kaayo ang magpa-drawing niya. Nasad gani mga maestra. Pero, pobre lang Japon ni kay utun man ni Papang yang kwarta palit siya po para sa'yo. Ginoo. ate, totoo isad niya ko na aron na kamao sa niya ko nga mo drawing. Oo, sige. Eh, wa ko magdahong nga. Doon na ba di ay kay hidden talent, Tombi? May na sa GDI nga imo ming gipalitan og drawing book nay. Basta watercolor o crayons. Kay makamao man di ay nga mo drawing si Ate Tumbi.
Hayag ang ugma nga nagpaabot ang tumbi sa unahan, tiyo. Maugyot. Mao ikaw tumbi. And pagsulti ito sabo-sabo kay Bana, ha? Sino na? Sa iyang abilidad nga ipakita karon. Nagtugi kayong puruhan nga di siya maglisot-lisot. Ikaw, Binti, sa may gusto ni mo daw? Unsay gusto lo? Gusto, God. Ang buti pasabot ni lolo ni mo imon lang ka. Naunsa may imong kuhaon kung mag-college na ka. Oh, Mag-doctor, mag-engineer, Ako mag-engineer. Oh, kanindot! ikaw dong, Binti, mag-unsa man ka. Mag-abogado. And ayan guys, happy Sunday everyone. Ako karon guys, there is sa Arvin's Burger. Order ko guys, og halo-halo og burger. It's Sunday time guys, time to relax and unwind. Nice kayo ang lugar guys. Napini siya sa bukid, no? Bukid. Yan. Bukid na guys din. Diri sa Atbang. Mga 200 meters lawa. Oh, paano siya no? Lake Mainit. Muna pinakadako nga lawa diri sa Mindanao. Nindot kayo ang lugar, no? Grabe ka relax. And ayan guys, sandugan na to ang part 21 sa Ikaw ang Gamot, Ako ang Punuan. O gato nga donggan guys, nga barkada yun ang duha guys, no? Si Benji o si Tumbi. O nag-share na sa ilahang, nag-share sila no sa ilahang gusto pagdako. Si Tumbi gusto daw mahimong engineer o doktor naman si Benji. So nagani katumanan guys ang milahang mga pangandoy. Pero ato ang pang nakupanong nga murag buutan sila guys. Doon na yung mga pangandoy sa kinabuhi. Kita goro nila no ang kalisod sa panahon. Nga tanging naalang yun sa pag-eskwela ang K to success. Yes. Education is the K to success future guys. Eskwela yun tagtarong. Anyway, natingala mo guys na atas sa lungsod, no? Atas sa lungsod guys kay mangompra. Ba't unya na taod-taod? Nagpapresko sa ako diri sa hangin guys. Kung napokoy ipabot. Sarap ito ako. Sabot manitong. Anyway, yun sa man ang inyong ganap karon guys, karong adlaw for this day of September 7. Yes, it's September 7, 2025, Sunday. Sa man inyong kaganapan guys, karong adlaw, kamo ba nang gi-picnic? Nag-road trip, nangumpra, or nagpahangin lang? Yan, muna akong motor guys. My body, Rossi Royal lang siya. Rossi lang siya nga royal, no? Pero okay na. Matod pa nila, it's not about the destination, but it's about the ride. Ako di man nyo kung specific guys sa motor, basta importante is mudagan lang. Okay na siya. Yan, gamit kayo na ako ng motor guys. Mangumpra, manglaag, business purposes, bisan unsa na lang gamit kayo na ako. Yan, itor na mo guys, no, sa lungsod. Ano yan ang lungsod guys? And diha paingon na siya sa bukid.
bukid na siya guys. Pero layo. Og baguhay pa lang noon na human diri ang kapistahan kadto lamang August 15. Yes, yan Senior San Roque. August 15 guys ang pista diri. Sa ikasulti ninyo guys sa amuhang lugar, peaceful ba? Og balik sa drama, sinsya na kaya wala ko kapamati kayo guys, sa last part lang yung ko namati no. Og ipangita na pala si Benji guys no sa iyang lola. Pangita na siyang lola guys, pero son pagkakitaan ni nga gidala man ni Mia no sa ilang probinsya. Makitaan bagha ni guys si Benji. Masagang paagihanon nga na magkita sila guys, si Carla o si Mia. For sure maabot ra gyud na siya nga time guys no nga magkita na sila og magsinukmatay. Siguro magsinukmatay. Magsinukmatay yun na sila kay gusto nung mangkuhaon ni Carla no si Benji, pero di naman po musugod si Mia. Hi, siyempre napamahal naman po siya niya, siya na may nagbalak po. It's Sunday guys na wala tayo laing upload karon guys, kinilang gato nang gihimong 1 episode per din no atong drama. Sa Ikaw ang Gamot, Ako ang Punuan. Parihan na po siya sa Digong Kanto Boy. Wa tay mabasa karon guys nga comment kay hinay ang signal guys. Dili siya maka hotspot kini nga cellphone, grabe ka hinay. Naghimo lang ko vlog daring dapita para pag abot sa balay mag-upload na lang ko diretso. So ganyan po. Kanindot sa panahon ay ngayon panahon guys, kay grabe kahangin. Adi kay grabe. Sakto lang to. Sakto lang nga hangin, din walay init. Very relaxing guys ang klima karong mga panahon. Wapoy ulan. Pana inani per min. Lami kaya ron magkuan guys, mag road trip. Siguro after aning pangumpra na ko maglaag goro ko. Lami kay mag road trip guys. You know ang road trip usa na siya sa paagi guys nung mapawala sa stress para sa ako. Sunday wala tay trabaho kayo guys no, wala tay recording. O unta dili mo ano yung gabi para mahalinan ka sa balot ani guys. Gabi taligsik gyud siya. Ug minus kayo ang pagit.
Yan, pa-chill-chill lang tayo guys. Magkita na yun ang akong uban. Yan siya. Guys, magsugod na din uban no in your late 30s. Ayan, kita na guys ang akong gamay nga uban. Pero mangibot magyapon ko pa nagsa. Pero matuo mo guys, napag-itlog mo no ang uban daghan. Wala man na siya medical explanation no, mangibot kag uban managhan ko na. Natural naman yun nga ang tao magkaedad tubuan yung uban, pero dili mo no nga mudaghan pag kuan Gibton kinaraan man na siyang nakuha, pero wala yung medical nga basihan.